Wow kaayo akoang bag-o nga dulaan, bay. Bako bako. Unya, nabawi na pud nako akoang remote control. May gani kay uto-uto tong bata nga nagkuha ani. Eh di nabawi na ko balik. Pero okay ra, kay naa naman pud ko'y bago nga dulaan, kani naman pud akong paborito karon, magbako-bako ko karon og balas. Tama! Nindot siguro kayo ni sa sapa ba? Maghimo-himo kog kanal. Adto na ko sa sapa bi kay magbako-bako ko dito sa mga balas. Naan ako sa sapa! Nindot ko day kayo diri ang magbako-bako bay! Hindaw, asa man ko dapat magbako-bako ha? Ay, diha! Ay, diri aday ko magdula-dula bay kay nindot kayo daghan kayo balas. Pangbakon ako ni karon. Magsugod na ko be. Ikaw remote control, diraa sa ka kay magbako-bako sa ako diri ha. Maghimo sa akong kanal. Ngeng. Kuha balas bako kay maghimo tag kanal. Ngeng. Tapok. Tapos diri na pod. Enjoy ani magbako-bakoy. Enjoy day aning mahimo tag driver sa bakoy. Magbangag sa ako be. Ngeng kana magbangag kay maghimo tag kanal-kanal. Balhin na pod ang balas diri. Ana! Lingawa day ani nga dulaan noy. Mas ganahan pa ko aning bako-bako bay kaysa sa remote control. Lagota oy. Di man ko ganahan aning bula oy, kato man untang remote control. Sayang nga oy. Nabawi pag usab ni Agata bay. Ngano nagpaatik-atik man gud ko oy. Nadala hinon ko sa ribulto. Dili man dito ka Agata, nabudol jud ko ba. Karon bula na lang, dili ko ganahan kay wala ko'y kadula. Okay ra og daghan mi kay mag-enjoy-enjoy man mi basketball. Nya ako ra man isa. Unsao man ako ni daw. Magunsa man ko ani daw. Mag-ana-ana, magpasapasa sa kaugalingon. Ahay, unsaon man ako ni oy, gimingaw na jud ko sa remote control ba. Moadto na lang ko didto abe. Magdula-dula na lang ko sa bato. Ay, laaya, gid uy. Laay, gid kaayo bay. Di jud ko malipay. Ahay, nindot unta tong remote control og dump truck. Nawala na pud sa ako ah. Na. Saon man ako to uy para mabawi na akong usab. La, naalagi bata nagdula-dula dira bay. Hala, kinsa man na? Wow, lagi kisag mga dulaan, naay bakho. Bidaw, daghanan niyag mga dulaan, oy. Pero, ang bakho jud akong ganahan ba? Naghimo-himo sa kanal, oh. Bago ba jud kay ang bakho bay? Ibugan ako ani, oy. Dulon daw na ako, be. Manghilam ko sa yan dulaan. Uy, bata! Oy! Nge! Ikaw na pod! Nge, ikaw day na. Naana po lagi kay bago nga dulaan. Ana man na, basta dato-dato, daghan ikapalit. Hala, naalagi na sa imo ang ribulto. Gibawi naman na sa tagiya. Abi lang nimo, ako ay tao tong amigo, mautong nabawi ni Ribulto. Uto-uto. Giati ka ko nimo ha? Alangan, kay dili man nimo iuli og akong bawion, idigiatik na lang tika. Oh, wow kay kog bako. Bago. Wala ka ani no, wala ka ani no. Ble. Unsa man na imong dulaan oy? Bula, bati. Nge, sigpaibog, kapangit ana. Suya lang ka, kay wala kay imuha. Oo, gwapo kaayo. Mutingog pa jod. Naglagot na jud ko ani niya ba? Sige paibog sa iyang dulaan. Bantay lang ka karon. Hoy, kuha na pe. Agi, in your dream. Gems, tanawa, daghan kay kog dulaan. Naay bako, naa pa jud ko'y remote control. Naa pa jud ko'y tao-tao. Ikaw, wala. Dili man ko mangatag, pagpalit. Ibog-ibog di ka ha? Agay! Ah! Ha? Da, tagam, ulit man. Palaway jud kayo ka ba? Sakita sa uwag tangoy! Nya karon, ambi na ng bakho be. Ambi, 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 Amin ako, mali! Amin ni ba? Amin ni ako bako ba? Ilugan na kay ka! Amin na ba? Amin! Akuan na ni imong bako-bako, magkanal-kanal ko ron. Bye-bye!